Welcome back to my channel. O karon guys, nagsugba mi og baboy. Happy birthday sa ang anak nga si Edwina. Lami ka ato pero di ko baboy guys. Isda ra aho Isda ra. Pagka guwang isda. Si Erwin guys. Kaning bata si Erwin. Wow, kami aman anak. Ito paguran na. Mura pagbukaan. Isda naman rin ako guys. Di na ako magbaboy. Kay paji laman na kay arong kuan ang baga. Di nga to nga na babahangaw. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Langga. Happy birthday, Happy birthday Langga. Happy birthday. Ngaji ka na. Wala kayo, punta ka pa ngaji. Ngaji pa. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Sa Jesus Santo, Amen. Lord God, nga salamat, ining magrasya, nga among pagkakanon, nga aming hatagan namin. Sa ngalan sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, Ginoo. Tahang ante ka. Ali na, ante. Ali na, pasinsalan mo. Ginagawa. Wag na, mata. Ali na, ante. Ingat to. Oo. Ingat to. 20 na na, ante. Ano, ante? Hi guys, sumanta. Isasawan, okay ba, ante? Isasawan. Isasawan, dahil. Yeah, baka. Ante, salamat po. Ante, basin mo siya. Basin mo siya. Ay mo, te? Di asa tira na. Wala lagi sila nanguban. Na sila yan. Oh, maji ko na po sila. Okay. Ako yung gano'n to, pero sa mama, katikla. Yan po, ano, ne? Ha? Yan po, ano, po. Thank you, Lord. Ay, anak mo eh. Maling. Hey, tawagan mo nila eh. Ay, nagitawagan. Happy birthday. Go, kung hindi mo, kita siya, okay.
Kain. Ah, matugingan si Dubing ang pare. Lagi lang si Dubing. Bakit mo ari si Dubing? Hindi ko alam yung Dubing. Ang lain ng... Mama pa sa'yo, ma? Hindi, ko na. Ante, alik na! Alik. Salamat tuwa. Dili na, dili. Dali na ka. Hello. Kami kini ka, ma? Naulik lang, ya. Okay guys. And salamat. Ang ante guys. Ina guys. Salamat guys. Don't forget to subscribe our channel. And salamat guys. Bye bye.